May gabi isang yung tanan. I hope wala mo madisturbo sa ero sa silingan. Magsige mo ginagpaghot. Okay, so dako-dako na siyang ero. Rottweiler, siguro police dog na siya. Okay, so anyway, daghang kayong salamat sa mga ni-subscribe sa to ang channel, sa YouTube channel. At the same time, i-follow sa to ang Facebook page. Daghang kayong salamat sa inyo ha. And then, padayon lang sa inyo ha kung ganahan, kung nakauyon mo sa ako ang mga videos, ayaw kalimot sa pag-share ani kay ang ako ang aim gyud sa ako ang mga videos is to spread positivity and information. Kay mo na ang social media is daghan kayo kanang toxic na mga post na uban nga mga kanang mga wa gyud kay makuha. So ang ako is gusto ko nga mohimo ang video nga kanang naay tay makatunan. Okay, so sa dili pa nako ihatag ang ako ang topic karon. Shout out di ay sa ako ang mga students. Sa nag-online class me siya nga shout out sir. Okay, shout out sa ako ang mga students, sa ako ang microbiology students ug sa ako ang cellular and molecular biology yung mga students. Okay, so I hope you are doing fine. And of course, sa mga students nato sa tibuok Pilipinas, sa tibuok kalibutan. Okay, so shout out specifically kang Aladdin Vincent nga Suico, and of course si Christian Ferrer kato sila nagpa-shoutout to sila. So ang ato ang topic karon kay daghan man gyud kayo ang natanggong sa kanang gitawag natong pandemic. By the way ha, kung moingon kay mong pandemic, ayaw na pag-ingon og world pandemic kay ang kanang pandemic worldwide na gyud siya. Okay, so just a little information. Okay, so ang ato ang topic nga hisgutan karon matangtang bagyod ni or mawala bagyod ni totally ang virus sa kalibutan kaning gitawag nato og COVID. So actually this is actually one of the interesting part sa kaning microbiology ang kaning gitawag nato virology. Okay, now ang isa sa ato ang dapat hinumduman nga ang virus is part yun na siya sa nature. Okay? Again, ang virus is part na siya sa nature, including kanang mga bacteria, kanang nakahatag na itong mga infection, part yun na siya sa ito ang nature. So, ang mga viruses is kana siya, mo-infect yun na sila, kay dili man na sila makareproduce sa ilahang kaugalingon. So, mo-infect yun na sila og cell. Naay mga viruses nga for animals, naay mga viruses for plants. Okay? So, sa animals, naay mga viruses para sa mga iring, para sa mga ero, para sa mga kwaknit, sa mga bats, para sa mga tao. Okay. So ang nahitaboan ni karon, nga ang kaning coronavirus is gikan siya sa mga bats. Ang nahitabo man gud is ang tao ni kaon sa bat. Okay? Ang kadto noon ang virus nga para sa bat ni balhin sa tao, mao nang naatay coronavirus karon. Bad news yan no, nga dili day nato ma-eradicate, pero mao na tong gikuan nga every types of virus, every types of organism, okay, every types of animal, every types of plant, no matter how dangerous that organism is, na gyud siya kanang role nga gi-play sa ato ang environment. Kung imo na siyang i-eradicate, na siya murag kanang negative impact sa atong environment. Siguro para sa kuha, mawala siya siguro sa ato ang society, kay of course mao man ni nakanindot sa humanity magtinabangay man taon sa pag-eradicate. Mawala siguro ta sa atong society, pero dili siya mawala sa nature. So naay gipangutana sir sa ako ang isa ka student na question nga unsaon kuno pag proper way kay nagisgot naman kita og coronavirus. Question din ni Miss Roshimay. Okay, ako po siyang student. Okay, niingon siya nga kanang unsaon kuno pang proper way pagsulob sa face mask. Okay, so take note ha nga even though nga wala pa tay vaccine nga na-develop, and hopefully one day is na natay vaccine para mo strengthen ang atong immune system, ang best way yun to prevent this virus nga moabot sa imong lawas and then dili nimo siya ma-spread is mo cooperate okay nga di siya mo spread by number one is using face mask. Nganong face mask man? Because take note nga ang viruses is mo spread siya, mo gawa siya sa imong lawas, pinaagi sa imong respiration or sa imong respiratory system. So coughing and sneezing kana siya, pag-ubo o pagpangatsing nato pwede siya mo spread. That's why ang ato ang face mask, okay, especially kung aning nga types of face mask, kita mo aning kaning na imurag metal dinhi, ibawag na siya, ibutang din sa imuhang ilong, make sure nga mo fit siya, then sa imuhang dalunggan, and then stretch kana siya. That's actually the proper way of kung sa face mask. Now take note ha, nga kung mosulog ganit ang face mask,
ang atong aim is dili makagawas ang virus gikan sa atong lawas ug moadto sa laing tao. Now useless siya kung ang mag face mask tuod ta, useless gyapon siya kung atong iana. Okay? Kay ngano man kung magstorya ang kuan, nagstorya mo sa laing tao na ay opening ang imong ilong din ha, pwede na siya mosulod, pwede pag kang ma-infect, or kung hatching ka nya din ha na siya na yung mga droplets manggawas sa imong ilong, okay, pwede makaspread na siya. Samot na kung hinana nimo. Okay? So, kung hinana nimo, so useless ang gihapon. So, kung mag-wear ganit tag face mask, wear it properly. Okay? Do it this way. If fit yun na siya, kana siya. Okay? So, mo nag-ingon nila, face mask is a must. Face mask is a must. That's how one of the things that we can actually do to help nga dili kayo nato ma-spread ang virus sa community. Okay, so on top na sa katong sa face mask nato, on top pa gyud ana, then we can wash hands. Okay, i-sanitize nato ang ato ang mga butang, social distancing or physical distancing kana gihapon mao na siya ang mga recommended nga mga measures, safety measures nga ma-prevent nato ang further spread sa kaning infection. Okay, so kay for sure kitang tanan gimingaw nata sa ato ang mga normal nga mga life. Okay, kay kana new normal naman ta karon, pero mas ganahan ta, mas mo prefer ta nga wala ta moagi ani. Okay, so mapadali siya do ato ang ginaampo pod nga ato ang mga scientists is makahimo na siya successful nga vaccine kay aron pod ma-inject ka na ta, okay, ma-vaccinize na ta, and then ma-prepare na atong body for kanang muligo na atong immune system man nga makabalik na tag sa atong face-to-face nga klase. Okay, kay luoy taon kay mga bata nga nayo mga bata nga naghilak na kay nangita na gyud sila ang mga teachers kay mas iso pa kuno ang ilahang mga mama kaysa sa ilahang mga maestra. Ay mga businesses nga na-affected, na mga work nga mga nang-affected. Okay, so because of that kanang at sa tuang pandemic. Okay, so mao na siya nga again ato lang i-recap nga ang viruses is part of nature, and viruses kaning gitawag nato coronavirus is dili na nato ma-eradicate sa ato ang nature, sa atong environment, pero pwede na nato eradicate sa atong society aron dili na nato makita nga daghan pang mga ma-infect nga mga tao. So dinhi lang ta kutob. Okay, so daghan kay salamat sa pagpaminaw. Okay, so ayaw gihapon mo kalimot sa kung namoy nakatunan ani, kung gusto mo na ay tao nga makadungog pa ani, so ayaw kalimot sa pag-share kining video. Okay, so ayaw po kalimot nga nata sa YouTube, nata sa Facebook channel, sa Facebook na page o YouTube nga channel. Okay, so that's Bisayang Vlogger Edward Opena. Okay, so take note ha nga ako ang gina-share gyud is mga positive ug informative nga mga video. Kani gihapon sa Edward Opena mo ingon na higala kung gusto kang na ay istoryahan, dool dinhi kay magstorya ta. Okay, so daghang salamat ug God bless us all.